Sumana. Ganong bawal man mag hubog-hubog. Nga, si Ginoong Hesus na maganito sa giinom. Di man kakadungog anang katarungan. Ako rin gyapong dunggan mo, nangutana ko sa imo haog. Mao siguro. Ganong bawal man maghubog-hubog. Mao siguro. Kapangutan na siguro ko anak kay siguro diya siguro sa inyo daghang palahubog. Dapat tinanak labog. Nya sa imong una-una kanang palahubog may na. Dili gani mo nang nangutana kung maayo ba na o. Maayong maghubog-hubog o dili na maayo nga ipa kuan. Ibisyo. Nya. Bawal. Nganong gibawal ang paghubog-hubog? Kay kung gitugot pa ang palahubog, panahon unya nga mubalik ang Ginoo sa pagluwas sa iyang mga pinili, mga katawhan niya. Apil nga maluwas ang mga palahubog, delikado brad. Didto sa gingharian brad, kung daghang palahubog, daghang maoy. Kay kanang kinaiya palainom din he. Palahubog din he. Og luwaso na sa Ginoo dito sa gingharian pirting daghan ng maoy. Guba ang kuan. Daghang mga banhaan dito. Pero ang tinod bitaw brad niya tubag. Seryoso na. Gibawal gid ang paghubog-hubog. Ang rason gisulti na ni Apostol Pablo. Galacia kapitulo 5 versikulo 21. Walay palahubog nga makasulod didto sa gingharian. Mo nay rason nga gibawal ang mga palahubog. Kay di gyud ka kasulod dito sa gingharian. Kung o galing nagunahon na ka man nga mahimo kang makasulod sa gingharian, kauban ni Kristo, ayaw pag sundugan ang kinaiya palahubog ka. Nya, maingon ang katarungan. Itong katarungan, dungog ka nga si Ginoong Hesus. Nag-inom? Nag-inom bitaw, wapay pagsupak ana. Pero si Ginoong Hesus dili palahubog. Sayang pag-inom, dili siya palahubog. Unsa tong giinom niya, tanduway da ito, kulapo da ito, balyur ka da ito, unsa ng klase nga mga ilimnon karon din ning himo. Nag-inom siya brad, bunga sa paras kato brad. Dili na to ikondem nga nag-inom siya, pero ang kadang giinom niya, bunga sa paras. Mateo 26 versikulo 29, 28-29. Ang ingon diya, dili na ako moinom sa bunga sa paras. Gikan niya ito panahon na. Pagpartik niya sa Pasko. Mahimo kining pag-inom didto niya sa akong gingharian. Ang iyang giinom, paras. Bunga sa paras. Dili ng mga hard liquor din yung gihimo. Daghang may mga katarungan nga na nga. Mainom kay si Ginoong Hesus nag-inom. Di man to giigon. Lahi man tong giinom nila. Kana nga katarungan brad, wala na. Palusot na lang na sa tao. Kay kinaiya na sa tao nga palahubog. Unsay kinaiya sa tao nga palahubog? Sabaan. Proverbio 20 versikulo 1. Unsay ingon? Ang tao mahimong sabaan kon makainom og maisog nga ilimnon. Dili siya mahimo nga manggialamon. Kapila? Kung gusto ang tao nga mahimong mag-alamon sa tubangan sa Ginoo, ayaw pag bisyo-bisyo. Kainom ka na? Magmaoy ra ba dayon ka? Bisan ra ba og walay salay mga asawa, butangan og sala.
Kay tungod ba na sa kanang hunahuna bitaw nga ang nag-andar bitaw ang likor na mao na resulta Nagradyo na. na may risk kasaysayan sa mga tao ni atong panahon na panahon sa Israel ng tao Israel sa Dios na panahon na panahon pa sa hari-hari nahubog di unsay resulta nakasala og naghimo og dili maayo mao na nga likayan ang pagbuhat ni ana hangtod himong bisyo nahimong palahubog kinaiya moingon nga okay raman ang pag-inom dili maghubog na may katarungan ana pero tambal lang sa kuto-kuto pero naboy tambal nga Nag-inom. Naghubog. grabe tagsa naman ka botilya ana dili naman natambal kan tambal gani Gamay lang. na bitay mga kuan diha dosage one dosage dos dosage ana kung tambal isa ka inani Dili na. tanduay tambal na ti isang yarok Hubog na. awa di na mao tambal gani by dosage mao na ang proseso niingon si Apostol Juan ginaampo ko nga unta kamo ana kamo kanunay sa maayong panglawas kana magsigig inom bisyo-bisyo ana mo hinungdan mahubog naghatag nagmaing lawas Sakit sa lawas. suka dito suka diri dagma dito dagma dinhi oh hangtod magbisyo way kaon mo hinungdan namatay kay giulcer unya nagamping ka sa imong lawas si Apostol Juan nag-ingon ginaampo ko kanunay nga kamo ana kamo kanunay sa maayong panglawas asa man paglawas wa man gani ka mag-amping sa imong kagalingon ginampo ka unya paghuman Hubog-hubog. ikaw rin nagunay og hubog-hubog nagdaot sa imong lawas ang lawas brad nato templo sa Dios dili nato hugaw-hugawan ampingan dili kay ay ito ana brad ito ana katarungan na nga binugtok sa may kasulti mo ana kada mga hubog Wala na. Kaya di man tayo na maayo. awa basi ganahan ka mag hubog-hubog tambag na ko ay pag hubog-hubog Di ko kay basig mabuwang ko. Magmaway ra ba ko? amo na yung problema kay kung gusto kang hubog nga kadto ka sa gingarian o naging kapusong ka dito nara ba yung magagapos dito siniguro mag sikla juga sikla sikla okay